kami inon tayo kayo. Si kakowa ba inon tayo kayo sarong kay inanon ara karuwaywa tayo ki tayo. Sarong kay inanon ara karuwaywa tayo. Punti tayo kan ni kami ori nibubusimay na koimi ni kabene. Kan John wayo ni kabene. Yon nang boy kay kabene nibusimayak na kon nara kongoran tayo kayo. Daytan te Borau inanon tayo. Daytan te kongora te Borau inanon tayo. Ya karabya na ba ubusimay. Kami ori na ba na koim ko ya de ko meta kon te live. Kuna me ori na ba tita bore ko meta ko meyay. Ikaw ay iya sinoria ngaya yarari me meta ko may Mexico. Tita bore nang daro me kiribas. Sa kami ori ko na ba ko ya de ko meta ko. Tita bore nang daro may kiribas. Kuna me ori na ba tita bore ko meta ko meyay. Ikaw pa sa si taboy ka araro ba ngaya gay na ba ka apunikan dari kita kay yon taraw kay ito ay BC, ito ay Australia, ito ay New Zealand. Tabo kay kamami na gay, kamami meta on the live on the Facebook at the YouTube. Yaka kami uri kami non di. Amma maki ko katang ngayon ng buya. Tita bole ko kuna ni katang ngayon ng oray. Ya kami uri ko tita bole ko ngorame. Sabi ni busumay ni kaben. No kon di tayo kayo. Tiaswa nakakapayay rin na ratay nuwak. Sina sila tita bole kami na yay. Tita bole ko ngorame yay meta ko mayay. Sina tataro ni kaukira. Sabo beraki ha tataro. Tabera tiaswa siniboy ko sky tawk. Android na meron tayo kayo. Si kahit ako, ibugin mga kauyakin na bayroon tayo kayo. Ke ibugin mga rukora na ba tayo kayo. Basta mga ongora na ba ang teka. Ke ni burawakin ang teka. Hindi tara Borau. Akisasa ni burawakin na Bong ay kasan na. Tiaswa, sibuni ka kuwaway na. Panasim ngay na ikasya kita umetam. Stimeto ang buburin tayo na kung narayang o. Naramakuri, aratete ni kawai, aratartara, aranamekin, no, pekararik jasu, agesukona ni karoy, stimeto ni kairo ay metam yay tamer. Sabu busi kon jawayo, pa ako na nanuang ayro, ako nakaparay yarapur. Ako nakaisakira laran na si may Yesu Kristo. Ako busi mayda pa na si may kaspong ay metam ti jawayo. Tamera, sabu busi ko mi bubukin tami meroni, pa ako nakaruan ako ilan di tayo, basi nakain nuwaki mga ayon, poro mga ayon, di nanun namtea kas na prowakin tayo. Roni na may mo na programa yun karukot tukin. Ron kakapaya tuwari na tekin am teka. Ron ang tami meroni iba nangan na timerung tinikodia tukora-kora pa na takaruay am teka. Nakuha lang tayo di kayo. Napuroy meron no. Karoy na maguni tuwari po ka rin ako na nikakiwi aron ungoraya kinan am teka nakuha lang tayo. Pai kayo return kani ko sa king kororoy. May ni kororoy na si may Yesu Kristo. Ari po ning hayaraw ya oras sa kami. Amen. Aya. Sina pusmaya kain pwede aki haroni na naman tayo kayo pa anawuwoy na sa nga niya tayo pa na kaugara program tayo kayo nikunay ito korona kain pwede sa pusmaya kami na kumuhay kay kambasin na ba
raba kuna ya te ai kai te ni pai diki arang papa na rai nupu nupu te sua nu kuna ya yo akaroi ro te sua the Lamb of God. Yesu is the Lamb of God. Kambe sita pa te ai nu kuna mi anang sikiroi apa na mi anang te mero sina abu sumai ora de peso ora ba pigini beu panin nami korak soi on kawai ya aya sina ko akeri na ko ya kaini pai diki aya kaini pai diki sina ko akeri na ko mi kam na ngani dari kuna mi diki to korana na ko na tayo aya anda ba kaini pai diki sa us mga busumai diki kami na ko moy kay baka nakana ko diki kuna mi diki te to korana diki na ko na tayo anda ba kaini pai diki
Ay, kanra ba? Tayo ba ini? Kandang papanaroy, anang siroy manawin ko nami. Kambasin na ba? That's why nakaway kami ate. Wala tadi wa manu, andin tadi kayo. Yay jangan sila kagak tapi kaki gebong. Dito kan tayo ada sinang dauroy, nungura kaya kan jangan sila kaki tapi kaki gebong. Imain na sina din na ko inon de kaya kan sila sina mga pun pusiya kita amin jasu apa na roniran dito yayo kasi nang dauroy nungura kaya kan sila aki amin na inanora. Sa tataro tamera jasua ada pun nampai temaka cara pakau sa rukun jawa ada sinang tauroy tamera nungura kaya kan sila aki amin na inanora menam Taeka atau apa par sibuni kau waira pai du ko ngaira merara aika ami meri ara tai jasua yo nam Taeka mesa bubusigo ami bubukin tami merari pe nakai dira ino nam Taeka kunan nangani joto ani meta tai tamer si tataro bugin to wari na uyam tayo pakunangan na temerung tinini kodia wana pe nakunan Taeka nam Taeka nakunan mem kantani Karoy na makulito wadi buaka kari na kuna ni kakiriwe ya aron ngoraya kinan nam Taeka ditayo. Aroni na may mwana ni karukoto kina. Pasa na koy iron Kristo Yesu abuni nga yarawi oras na kamayo. Amen. Aya, sina usmaya taratake na kumuha kay pa ina kaya kay sisraga kaya tabi kang kibong. Ay rapat MC ya bonan kamaurin ako mi kami kamando ko inanon detay kayo. Andam na uri kain nampo. Abanawon kamaurin ako mi kami na kampun team na to na bandong oran di radio yon FM 89 nanon detay kayo an kato tay dik. Kamay taw kay kamagito kindoro ni. Ay kahit ako na bang kuya ako mamata ko yon the Facebook, may YouTube. Inanon detay kayo. Wawara sa sila kaya sinakakain tay kayo. Ibugin na pa nang napapagkikakan to na. Mga sinakana ko takatenuan kan sa kana ko anakon daginting abong. Ngaya kanano pa to ay sila kaya ko what ay pa suway nako. Tay darom. Inana ko anan akon daginting abong. As nakakayong mawuwang kan inda tay kayo. Tamon sa sila kaya kangay inana ko ngay kawagi ni Yesu. Yesen ka ginatuta na TMC ba yayarari yon kawagi ni Yesu. Anan na punupanin roy. Man na siga ginangan nte kaya karang morira kan tay kayo. Inana ko ngay kawagi ni Yesu. Ayo te kaya ka warira ka mo imay na ko ko orayon. Matayo tumakoro no wabi ma wati ni bima no ma kaya ya taro kun tubungari matia wari awa kita yana banera aya kita yana batenes ma ponsite tamam ayo to ba ya tere enano kun ngai kawagi ni Yesu e mata ta na kaya Yesu ba akia aya taro kun tubung matia wari are nano no papunda kaya tiwa mata na kunan koto an kunan katia tia kan teta yari pato na kun ngai tubungari are na ko ya Yesu e pun skuan ni nano no ba ikaro apun Yesu an kunan ba ya Detayan. Teka uno pa yang kawa kaya tos kuna nuri pa takapenan kanikina ay may na yogi Yesu. Irang dire-dire na pa para puntayan na Yesu ibokon tayan kanikina ni kapana kira na ngayon matayo tumakoro wabi mau. O tuwa na may bokona ayo. O ani na tatayagin na kiwang kiriyon mo yan tiyaso ay yon na panipane patapay ni kaso sinako yabotan na mata ni kapana iya ang kanne enaro ko na bayay detoki. Detoki na ay detoki ayo takapana enang ko Yesu. Ada nano na ena tatayagin na kita uang kiri ayo na kun John na pani kapani na. Oh, yaro ko na pa. Buta John na ba? Yaro ko na pa Yesu. Ana takapana ni kanikina as kuna na tayo bayakan do. Maro ko na. Sakitay. Sabon ka skuna kun duwari na pa Tokyan. Awan de aramon sa sila kin dahil kayo. Tikawon sila kin napapagtuta na kaya kan. O kanta nga bakam am nailira yo sinakain data kinanon dahil kayo. Katayan ka para au kanta nga pan kaya kanti sila kayo. Ina na kinabawa taray ay. O kanan ba to ay tanan tiyak tabi wato na tabi. Ika para buro ika raw tiyak. Nako imigi ba. Iya tate hindi sila ko ika ni kaya kana ba nakon kaya kana pa yung na iwo taray na ba. Ipun panin doy na ba. Irawagin na ba nanom sa sila kintay di kayo. Ika nga ante ya miyaro. Ika nga ante ya miyaro. Ayo bunti sila kaya nang iskiroy. Sika nga ante ngay nakain tiyak karisan kay spung datan nga mga kini Yesu. Kana sinuri ang mantain tuwag man tapay para. Takosas na tumakuro tubi mawuwa. Imo na takosas tumakuro tubi mawuwa makapara para antiyay ni.
Ano ora kiti ini ai karawa. Abu ni Yesu Kristo. Ayo kaparan ti ini detaten brabes. Pero nga ni terera ke te bima wo. Pero nga ni terera ke te bima wo. Enora kiti ini ayo karawa ke ayo kaparan ti ini asinorian detaten brabes ke. Pero nga ni terera ke te bima wo. Apotero ake tanga no woman. No ika ye kare sa ika wo. Tu wana den ti odo demens. The one and the demens. Second ano ba? Ya bana tayo na di odo demens. Di odo demens temuan. Ada taka wowa reitana. Saki kasuan nare reitana re. Esukuari oyari sangan ne dekare sa bogen. Awan ne tapai kakawag sinora ti ini ani pa ani ra kintai. Ke pakarupia kintai de narai tapai para tuan. Ini ra kintai ara bendoi din Yesu Kristo. Ti ini ayo. Bon ti ini are sinori yang gebong. Dekare sa monte piwa. Dekare sa monte isaki. Ada pun meron ya botoro. Ada pun na sinako meron ni Yesu Kristo. E piwa o isagi. Dekare san. E pun nako. Ini ra kintai. Apun te bukin dorin Kristo. Ngayon bukin na isaki. O tapay tawana. Iti yon na makaina. Na makaina emena yan wena. Tirana nun di takaragyan. Era kan mga emena. Ini ra kintai. O na makaina yan wena. Ayo. Kaparana enang bibit. Paranoad. Na makaina sa tayo pa karagyaota na mayroon tayo. Okay? O ayaro na nabangan. Panano na. Anataya ka tiyaswa. Ekaragyatiota mayroon tirari yarirong Yesu. Ano bukina. At ikaris tayo. Erang inisak. Erang inisak. Babukina. Iti yon na nataya ka tiyaswa. Imeto yon na nataya ka tiyaswa. Ano bukina nang mga kwa tumon ni ikaris sa sinurian. Tumon bubuan nilikim mo ni Yesu. Ges ka parang kebong. Ayo pun katami yan, ano kare sa tias waren tiyo to the mens, iri ay tirera. O ano kare sa tias waren tiyo to the mens, iri abotero. Tiya ini, bunda na mata tias wan tapay para. Tiyo to the mens, tiya ini ito ibugin ni tirera. Ariro ko pa the mesa. O tinu to the mens, imuin bugin akin Kristo, wera kina, ako na akin tatan, tiya ini, ito ibugin tiya kare sa nikilisan. And nawuwat at tuwang kiri, ako yamatan, kabaniyan, tiyan na tayo. Anoma da tiaso bunda boda noma da reisina ko sito wana saki grupo ika wowa ika apun ko akoro tenikira maido ye itera ka kono magi erik pana kare sa Kristo aka kono magi ni bonga ikai kana sinora na para para tebay paran ikator ka at tebay para re presa kita biro awayo ka para antia ine are ni da gendai eka ono mga purita ka para para bonga ikai mayo ta para para apun ti apun sita bona mama ya ka para tan ka para ndio nada ngayon sisito bona mamay. O ito ko tapay paraan. Tiya ini. Kay ko na kan na napotan no mata teswa kay terera. O kay ko na kan na napotan no mata teswa kay grisan. Yan nakari sa Kristo. Amen. Esiro yan no. Say din na ba mata kawara paraan. Ika matua ati. Tiray na yayo. Pati ini. Tiya kinakikay. Anta ko sa tumakuro to bimawo. Pun tiya kan tiya karisa. Tiya kan tiya karisa. Mata kami mingan nga nasiraysan ako. Sinang kenang kay muan digin notin, but sikos may yo sikang anti. Teki ba ne ono ipirin ako tiay ne ako ndirero. Ari ya na tapo ya katawrawa giron tiaswa. Pana kamera kay ya tenga o wabubu o ono nga untubong. Raw, ayu te teten brabe sa manda ko kongora. O kana po ko swa yung may manas. Nakabara na kwanta iri kayo tiaro nang nibibit yung ano ko. Ipirin ako tiay ne ako ndirero. Teki bu ono ipirin ako tiay ne yo ako ndirero ni men ay tuwa na tanga o wabubo onobui tebong. Sa tayo bandadan brabes. Tuwa na tebong. Si tebo na tuwa na didirik. At didirik inuwaw. Saka nga natan. Punta pa para ka para. Ito kira tamakuruan ya wate kibono. Yasan mo si kiambong ba angaun tebong. Tatape bong. Kanikinayan. Tatape didik. Wala. E para na ko ikay dadan brabes. Tuwa na tebong. Si tebo na tuwa na didikin wawa. Ngayara de manin day na yo kay bilin akong tirerawa. Tuwa na wawa ono wage. Tanga wabu po ono bui tebong. Ano na sita po na tanga wabu po ono bui didik. Tanga wabu po ono bui didikin wawa. Ningay detay yare bilin akong karabara bayay tirerawa. Ayo detay ya bilin ako yay. Detay ya kora yay de pa ni gininak. O siringa dautan ng gebong. Pati kare sa rin man matataw kan tatayari. Iya siri. Siringi ya amatay ka akira na nun tiyaro. Tatayari. At ora kay akan matua. Debay para.
Mayek patiero ya siri. Itangi dia bana ira kinanona ari karoi. O te tai ane ni me bubu tari bi me anu ei na kon tanga isubu paru abi me anu. Kana ko karawan minus te tai ai o te marangan tai ai o puntu wana tanga wabubu ono bui te dik. Ane roi mani nana tain ntau te ka te bota ke ai o ana siri on siri boya te ora ka kya ki on manana. Apuri kirisan na barona kirisan. Ane te tai an no ya birina ko te ai na yu be kara bara ba pa ini kirinak. Sasa nori ang konte entera de kare sar ta ko are te ibukin tio sar ura era bo ani bunte tau te kan kon rom siri on ta katenu man no sar tio sar ro ai sa ki pai te kare sar itu man te tau te ka ya siri de tai ai de ta dan prabe sai bo sita bo mar te ka kintani era ta mo ko isu ate ki ban wo bi men mau o ta ko so sina ba te bi matenu de ki bun mau te tai na ba te ka ki kai te tai o teiterantai asena noria tani era isu wo bi men mau o ari na tong te ka ni ka na ko tuwar monderia tata o ina karawa wata ya no ma ta tuwar monderia tata ai kai sek ni ka bani yan ka mau nai o ani na tau ina no na beno ni ka te tai mata te sua o ina nga te ba ngai na no ni baina ni kara ko te tai matai mateiterantai rau ai o te tata na brabe sa pu si te bona mar sino me mai tanga wo bu bono bui asena noria ba ka ande ki ani taka mimi da sinora mo ande ke bakana te tai te tena kana to wana te tai sita bo me to wana te rik kana tai sita bo me wo te rik te teran rik a kana si ko si bong ina non dai kan te tai ya to wana te rik te ni bu bo no bu te bong ayo to wara waran te na makaina ni utaya para te bo gas at pai para swara wari ai akore ia utaya taponi pe ia utaya ai ka akore orong ia ai na non te bo ai ngaya to wana teriki sita bo ma tene bu bo ono bu bong ta ya wo wa teriki sita bo ma isi bu bo wa bu bong te teranta sita bo ma te bu bo wana bu bong kana ko ikosa puntanga na ba wo bu bo ono bu pun sita bo ara te kana ki untani era te mo ko isu o ma mau pun sita bo no ba te kan te bo ta ke yo na karawa ta ya no ma te sua ena siri ena karawa ta ya ena tau pa ko na anu ni ka te tai ma te sua ni ma kana esa sa noria tu ta na ta na banke bongin on pita kin de tapas sita bona mare te ngana kin to ko just mo ko de bimane ma wote ki buni ma o yang na ki te wi ya tung te ka ka hora ma te ani pa kan naswa o yang na ki te ma kan karawa kan karawa api ma wo wote na makaina ai mga te tai na ba yo do wana api ma wo wote na makaina tira te tai yo ko ko poni ngai yana pa kami mi da dan brabes ki o sa korona ta to wara bo yana morir api ma wo wote na makaina ko kamai se ma te ni bu ite bong na makaina e ko sina ko na ba tanga na ba wo bo ono bu ite bong tanga wo bo ono bu ite dik ngaya na sita bo na ba ma wo na makaina bo sita bo na mataman na ban de ta an brabes ina non te tai tanga wo bo ono bu ite dik esen pai ni kidina ki te karesa o a mai se esen bilina ko manta bo i kara ro ana kon ka ka inde ai dedi ki me wa i tan kara para paia pa wara yaki pana siringaki dan wa dense stora ka sinori yang gebong temoni kola kari mu intero rondo ana kon kara para pai ida para para maunga o ana kon kamete pai ana te ka teso o mga spas pai eri kaki pabugina ba ari pana siringaki atangiri an kawa kina te ka etapo me ari pak pana ta wodo boge etapo an iburan stan ma gasi on urbe arang mais tokorak ai ka bini na kon kara pai pai ya kora ana siri te ka ari sande ta yari ge ai ki ira kinanona iri ya tokorak kai tege bana te bimane mawa te bimane wa yaran ko ngora o tene ata ka sina ko tera na yaron takaranga mai wina benari muinti aine o pa na karawa ena wuta kina ko ni yere takaranga o ta kamimi kan o ibuoga ti aine ontano are ka sina ko tera na mai wina ro ayo te pa yana kanimra pa sinang nori pa sina ko mai ya anta yo antano e buoga ti aine ke te karesa ni katan ayo te pa ya sparik panano te tai pa ni kirina ke ayo o ye te pa yarik pantano e ai bobok anta yo antano anta yo antano a boka te karesa ni katan raw kana sinora te pai para pon ka para te pai para ro ka ses ma kona te bi mate no te ki bana te bi mate wona no te bi no no o inora te man na siri pa ariera ke mai antano o ye corona ka wai ka yero koron te sibu te dei
O tete na yeron terakon. Do ayu to pa ya kamimi. O anta no buka ti ay ni. Nano na sa tayo patakaranga ikasina ko direta ikasina ko tatan benari mo inti ay nari. Tiran naron na sa Norian tatan province. The causes to Mwakoro to be my suwa to be my way. I think begin to board on Namadabas. I don't know. I don't muya kiti na you. Taeka is ayo. I don't muya kiron to board on Namadabas. Mwakoro nga natin. Tiran iti begin to board on Namad. Ano pa takarangan dan. Ipus. Nano na ay sak to board on Namad. Tohiraw to board on Namad and Sicily. I don't muya. The tausya the dangan ng buwak. I don't muya inti na iyo benasiling. An punta pa yarik. Yaki ko na si panako ma the history. Wara ka ngona kono orian ka ban. Ina buite milyon namat. Man na siri de bota gayon. Siring iya ronan kirisan. On. E wara ke te tau te ka bo. O yere ke katanan tiai ni ayo. Ya pirina ko tiapa ma Europe. Ya pirina ko tiapa man siri. Awana ko ni kakaya mo nga ya bo. Te tabo erao. At te tabo ay tino matay. Koy no matan tete ni kaway. Koy no matan kain na tiro ako kan kain. Koy no matan te tau te ka ako kan menayan. Ani, punta tau Taeka sa tayo. Patirango? Amerika. Iriera ke mayantano. Ayude tau Taeka bo. Iyak iriera ke mantiran na bestyo mataya. Iriera ke mayantano. Pa Amerika, ira naging iba the new world. Yon na ba bo waya kaya kain naging sitanan India ura tanan red Indians. Awaro ko imatang na ko ikikay na ko Amerika. Ani. Iti bukin tetano ari buka ti ay nari. Ya warurung to warurung. Ndoko, yon Amerika, nikakaya katanay, mandesiri-siri. Iwera ke tiya bayo mayantano. O siya kimandiran, na yero yataw tiya kaya tiya kinagiruntani yero to koses. Sa tayo man to koses, diran niti bukin tabon diyon na ba, may stiyo matayay. To koses to be may suwa to be manimaw. Mga yari antano, kaya the earth, pun kahit arana. Inano na titaw tiya kaya buway, na wera kiman makoron diyon na ba, esway ng kainak, ni banintangay si bubuwa. Tapon. Irang nikakongora. Iaki wera ki Amerika mente tabu. Aka wama ta naron dawro begiasa. Me bungi ki mente continent sa sway irang nikayanak. The new world. Anaya o kakaya ng bugin nungonong. Ipani nungonong anay. So kinikaking kan na kun wera ki ntiya pa Amerika. Iwera ki nga ititaw tiya kan Amerika. Ayu tita ya wera ki. Takos to Mwakoro to be matenu hati ke buina. Ngana teman na ria in kaida kina onde tani kai. Ay na punna ko onde tani kai. E wara ke Amerika man te tani kai. O te tani kai tera. Ya tani kai ya kaida ke tani kai. O te tayari kaida ke tani kai to wani. O Amerika na wara ke te tayan. Ayo to pa yan ang kamimi. Ibrans. O to na porion. E tara na ko mayak. O inura timpaya to wana stabu me. I-challenge kura na mamakan. Aki apa pun tiara. Diaron Roma amin mayangatin. Ina no buito waya daw. Stabu me na kura tibuta kayo. Ina kura na ko. Anya na yung Napoleon. Ngayon na Napoleon. Yakan ako na ba na General Bethia. Na ako kasi ka debo. Pero matanuin tibuta kari. Kasi kaya pa debure. E kasi ka kiyan. Tanga isibubuar wawi mo ano. Punta nga araw ay sibubuar wawin no ano ay kasi kagibadabura. Ay na ko nikaburi agi brands. Po bebio to konaman. Yan na nababayad man ang kanana ko. Napoleon may brands. Payama ako. Pasita po may amon nandang kura-kura naging makana. Nakoy na. Ito pa yarik. Ngayon sinura tayo the timeline na rin ko man 538 na kung 1798 ilang nabibin mo yung araw ay sinisilin demand na tanga wapupo ano po eh. Tibuta kayo yun. Pun siling iyaron na nikilisan. Tukura kay kaki kan nung irona. E mette tamba John Nas. Antay di kaya kan siling na mette na ba matsin duda mette kiro ipa kaman ho kiron tuwi at man na mayon no rep. Ayo to pa ya pun di kiro man tanang ko kongora. Ayo to pa ya kami mi ko kororo ino no tetan province Napoleon. Ndari kita nga isibubuar wa no ano. Ngero ko na General Bethia may Branson kaska tematan winter ayo yon Rome patibure. Ayo to tayar takin na yuane. Takos to Mwakoro to matenua. Pa iko aki ay asun temanari. Ma iay na sintiay na tabamang. Ay apun tima to na ba ni Mel. Takos to be ma uwa to be ma suwa. Imuinta nga isibubuar wa no ano. Itago te ate an province. O yun tirakon na ko tiay ni ari.
O ina ko pinabukan niya na sinagit tabi mang akyakakawakin na naswat Yeswa mentawa ko sa ni Yesu. Daw, ayo ti kari sa tinikira ay ako singkay man bubunta nun ka. Daday ay. Ngayon ito ako nasisiragin ka ay kuti niya ngayon ako kang antay. O ayo, mayaran ti kari sa ari piwari. Ni kaya ni kaya ko Yesu na ko mantetano. Ari buo ka iya yon tano ari. Ane tetaboy wara kemay. Ane tetaboy wara kemay. Ina wara kena kari sa Yesu at tinikira man tiap abo ay tino amatan termauri ay. Pun na Amerika. Ngayon ko kakaya tetaboy ti ikang antay iti may kay. Man tetabo ay Amerika. Kaya pun tiyakin na tetete ang province. Yagiti may Rome, yagiti may Europe, iti may Amerika. Patetete ang province pun tiyakin na ipuka kitiyain eh. Iron nantano. Ipuka kitiyain iron nantano. Ayo te kaya ta kapenen dang nikakaw ko nis manan tetete ang province. Tumanda pa ibara tunono matikare sen kay sibong ni kariyeri amang ogini Yesu. Tangay sububuar wa bino anu. Okay? Ipunti na pa Amerikan tangay sububuar wa bino anu. Meron ka kay tete ani na wutak na tete ni kay okay wutak na tete ni kay. Iwutak na tete ni kay dematanuin den deron Rome. Oh Amerika. Imumura kina pa pati empire tetaw Taeka bo. Amerika sito po tay na mga bunnis tete ang province. Isro tete ang province so ya girik. Oh ya kiki. Punna na Taeka tiya suwa pun Korea. Pasinariya ni Benendong. Ngayon ay kain ka pen. O dawag inus, abo, dos yon to kuwa matakawag. William Mira na rin nastekin ng kebong. Kamatapay at dete ang province sa rirong tani rota koso so henoria yakano ki Yesu. Ayo pun kakaruan dete ang province sa inarikina ki dete ipay tani ra Mwakoro to be mauwa awa. Dete ipay tera ay tiyak dete ipay na ay tiyak ipay natakin Yeswa. Atakin kanuan tebo ki atabu atapay para. Payaray bayak. Yaray bayak iru yatan no mekyawa. Anuri ko way karang na mais. William Mira ikuni anak kawaki ni Yesu. Masiburi ana tayba. Yako di ana batatay. Tenga wanu buabu mawa as nakaparana ko antay ayo ba. Ipunis tenga wanu buabu mawa. Masakti akan no kini Yesu. Ay punti akan tapay dawana. Ana parana ko kay narariri. Imin na yo. Tiakare san kay sipong tataling amang ogi ni Yesu. Iyaki ko sa patabota kaya tawagi. Mina imaranan nawa tenuwa wanua. Nakuntangay si bubuarwa wino. Iwera kay min tangay si bubuarwa wino i Amerika. Bundes. Bundes ah. Bundes. Kakawagin suwa kita buina ni ko taki matakawa bunda na tabas dia suwa takay sipong. Yay tapan si suwaro ino na tatatan province. Pun kani kinaya na roya wo kakawagin suwa yay na ko si Yesu na tatatan province. Punti ka ari sa ni misionary ka dobia ti onaba. Mamma ko rin tabong ayo. Kani ya punta pa na kon ti onaba. Yakani pa ni ti onaba. Ire yon te tagi na nang Yesu wa tenu Mwakoro nan to ko sa Mwakoro na ti bimawo. Tigi bono wa na kon ti bimawo. Man ta ko ora te kan ti ka ari sa etek na. Raw kawore ke na. Tiay ni ran to ko sa ti bimawo punta kani kina ete ibukin na naman tan ko wa ti Yesu ina non derong. Mayro ya iterera moni Christian ti ka ari sa re bay ni kidinak. Nikira yatan karira ya mga kini Yesu punti matuan ti ibukin na kari sa Yesu kakoni maki ay akiro kun temos kakawagin na ginaron tabay ni kidinak katanaki o ibeti aki penakasata maguri ibukin katawrawan ti onaba imain o kini Yesu ayakan ante yararo iti imante tabora iti inikinagin na ngay ane mo andikira na kundi on nabe sa kinag inun tanga wan buat abun basete by the rabata registered the tauta kan ti on nabe mamuantena sa sanoria kawari gag nagi musmus may riyatan no mek agi abay ni kinagi on norep me ewerek man bubunta non tiaba at tiaba the republic ay no mata tiaba ay ariti ay ni lady liberty tawo de dos koy no mata ndini tiaro ko na menay koy no mata dete ani kawai ane teswa amena ye Amerika o ani punti tabore mo ni bubura kina bay tero no budutas pa apenin daw kaya wakin tatapuan ane aron teu ikang ante ite manan man kanwa na teka teswa ni kabane ikabani dadai kay yo ko ra panam sasraki
Korapa te taratake, hiroi, begini kia kan siragi de yo, wara de siragi, pa kia ka kiroi amisi siragi, kita kan yo sinang tauroi, kana wara tim song, naron dari kang ai tete akin nan Bong ay kasan nako, kana ya puni matero kuna di tim song ayo irom, kwa kira kina pa kuna kai na pete, tu kwai na pete tayo may mo may kai, sinakai, tepe karake, Yesun, di tim song ayo. Kain to kuaya sau sumai kami nako moy kai ni kota kami ang kami ake kam konan roni na tadi yo sabu sumai na biang kami pakan roni na pasina kain na ni biang kami ayya tabara kain to kuaya ayya
Ay. Handa ba kanji to kaya ay pondo ko na noon nani ang ay met umaga yo me. Kanda ba kanji kaya na banawi yan ang sigiroy. Ako na miya ng kauda tinano de tayo di kayo. Kapag sinaba iwara tari uhaw manu tayo di kayo. Sa rokon cawa rin kakawak. Ari kanuan de takongoran tayo di kayo. Di Borau ina na tetek. Tita pada ko menayay. Tita pada ko memeta ko mayay. Anong wara mayay. Sina katabuat cawa walirik. Sina kaukiran tetar. Tamera at Joshua. Sinang din ako ng cawa rin kakawak tayo. Ari sinang Borau wakin ay yamtek. Sa busi ko riki pa ako na nanuang ayra. Ako na buwakiran tami meron. Bayan ako na nanganira tiyoto ani metatan nam teka. Ari sina Borau wakin tayo. Kami akatami minalor. Pasinakain na di mga hiyanon nam teka. Puo ka tiwari na tekin nam teka. Katime tuwa ti merung na koy na to kora tininukoriya. Bayan na teten. Tekin ko tiya suan tayo di kayo. Nakunan mem kantani. Subusi ko kararwakin na naman ko dito wari pa. Ari na ko na nikakiliwe aron ng oraya kinanam teka. Ronira, may mo na yun karukotugin pa sa bubusi ko. Iyon Kristo Yesu, apo ni ngayara huya, oras sa kameho. Amen.
Mohon ka kukuri ito tayo kayo. Inora au laptop o Mwakoro. Te Borau ina nun te Taeka Mwakoro ruaiwa. Rau. Aka basa kan doro kon benen na ko ngora namita boy ampo. Ai ponsi awarki. Ay to kina ba wagin mga norira. Wagin mga peroro irora. Mai utakapanen tay ni kakawa ki ako na tawo pa sa pangam. Pamuan da kakawa ki. Ako na riay no. O ngay da tapera pa sinariay ni ko ako na. Pakanasak. O sinari ken deburayay. Mga yay kakaita wat yaso an tay kayo an tay kay karang ni mais. Kay itima to roro ko min kan nungura na tek. Sakya na teka taratake ayo ay ang angani kami kato tayo dik. Punna na teka tayo so ay kan sipayan ako imi ngayarang kami ka mungura ni kaben yon nambu kama kapayan ka ben tayo dik kayo. Iya ki wota teka mayro. Wota teka mayro tayo so on longo ko imi pakam nari ni ben no. Ni kato tayo dik inanon diri ka tabi matino. Sara kung kan diri waiwa. O sinang inora teten province sa kaben na papakinta pa para. O teten province ayo sek teten province ni kangay nagyakak. Medeten province en apun kotaroy pai karang kakawag duwana. Temo si kita karang kakawag ako kita yang kaya yawak. Kutakata ko kita yawak temo si kita kay karawat. Teka wowa. Ino si kay duwana si benan nun magin na Yesu. Inayay to kora kay aki ka kuwa Yesu. Naron na si kakuwa ngay rekirisan. Pangayara po to. Sino ko mayroon. Mayayay ka aki. O teten brabe sa iyo, inakamatua po ni Yesu. Temesa de bertagin di oto temens. Po ni nga yan ba, tuwarero kung tinuto temens. O po ni nga yan ba, anamangok. Nanayan o matamon, takakawak. Tekan tiyo matayo. Ayo tekan, wawa tanga, tinupupatabong. Wawa tanga, tinupupatabong. Kanano ba to, kumakinita yan sense. Ay katabuhin ng Maisiya. Ako kuray ng baya, tuwana, wawa, tinua, kukuray yoya. Tonda bento pen kita. Ako po sina ba? Ako ka rin na may buwam. Ako ka rin na ibuwam. Ako ka rin na buwam. Nkagibi. Anda tayo gibi. Ako ka rin na ba? Kanaro na ba? Ikonan na tuwana, may bukong tibuhin na. Eh na rin ang roy. Kuna ka nga ko na nanay. Tuwa na, inanon tubuin. Am tayo tigiroy. At tuwa na ko na nanay ibukong tubuin na. Punsi tuwa na. Makanano na. Patako na mga tabi karigi, tinamba tuwa na. O to mga wawa. Nano tinamba tuwa na, tinamba wawa. Yon tanan sense ay ka wawa. Ako na tabi ka tuwa na, wawa. Yan rin nandoy. Men pay kay buwang mahigay. Am chance. En ako na the probability en ako na girom. Ane tuwa na inon tuwa na tububo. Tuwa na inon tububo detay. En ako na gin menendans. Kanaro na. Pako mga katayan, nikaskan ako tuwa na wawa o tenua. Tanan sense kaya Mwakoro tanan men yon nang patuwa nang bawo nang patinua. Una katayan nanay may buwam ni menendansi. Nikaayo ko na tabigera ka nga tuwa na wawa tenua. Am chance ko na karawan na ko na tikiro ay tuwa na inanon tuwa na tanga. Tuwa na di chance inanon tuwa na tanga. Ano mga karaway yang wayo? Bako nang katay ang kanin yang wa tibuina. Tibuina. Disansari. Unang katay yan menay kani inanon ana penin na idiro tuwa na wo tinuwa no mewa no isuwan ruay wo tibuina. Monte nang matuwa-tuwa, yan matuwa-tuwa kayo. O am chance ako na nagiruman eh. Tuwa na, inanon tabuhin na tabirin. Yapon lang ni matuwa-tuwa. Kanano ba kung katayin ni karikayin tayo ka, asan di ginanon mew ni Yesu. Kung nakatayin, kisin na bataraya, asan di ginanon mew ni Yesu, mangkimono ko yon siya ba, ang kiwagi manariri, akitang ko naman woman. Inakang aron, nesiro yaron natakin naan. Kanaro ba tabay baraya kaman tekin na tetay yare na babet si tuwag iya Yesu. Are na matiyay. Tetay yare na ako tuwang kiryo na ko ya sentay de. Ay pun man daw antay nang unahan karawat ya kakin tetay na babet sa nakunan ko ron nayo. Meron kami mirik. Kanaro ba ya tekin na tetay yare ya papagirikin tetay na babet sa inero ko ya Bong ay kakaisira. O inero ko tumusik itek. Ayo to pa ya mato raw. Mayo to ba ya sinang dayakin na nanon tayo kayo. Kanaro na pa ikota kaukan na nakaisira ng musik tayo katiyaso. O ayo mo ni pa ante kakawak.
na kun wara kan tesans asa nori patak pain katutun tayo kayo. Payay mo na mo ang kakawak. Yay mo na mo ang kakawak. Teten brabe sin poke katani ro to kosus akain ko si dongorong yon tekan pai kanariki. Dongorong onat. Ako si pai ndeke mero ko ni Yesu tumuantay. O to bayan na mga riki. Imain ka walking. Ay kay pai kasi nari natay. To kosus ka para dongorong unta musikita ka panin. O tani ra ka para paningay. O ya energi ay. Takosus to bimawa Yeshua, kam na makat Yeshua kam nangan na tinapok. Payara ko anawa no musikitek. Nora na teka tapay para kam na makat Yeshua kam nangan na tinapok. Payara ko anawa ni musikitek. Iyaki ka ngay inaro ko ano musikitek Yeshua. Menikaya na sa matakosus. O iyaro ko. Akiba-kiba na rin nuka ni Karawa. Pahit ka tanawata. Amon te kakawag na ko yomatan ka panay. Monte kakawag kita katanong tayo. Tiyan na ni katanong tayo na kung diyon na ni kapene. Bayero ko anawan mo sikite ka tiyaswa. Iya po pirun tiyawa. Bing. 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 Daw, tiyon na bayo. Yari ni nanon teta yamon ni pan te kakawag. Puni imain no kini Yesu. Yay te pa yan ang iriki imain doko ni Yesu. Kana kakawawa teten brabis sa ikain. Kana no ba kawawa teten brabis. Into kausus. Ang kanayawag ito bowi. Ariya tatari karawa. O tirangan ni kakawagin ayo na koyum goya kong rantay di kayo. O na ko na. Takosus na makuran wabi mau. Imena ino utiban nanga papunta makuri. Panangan niya o matan ka banaya. Na yaron na yung makurin ako. Raw? Ay kay payay kasi nanganganak kanuangara. Tirasa san kakaroyan tiyon na bayo. Kanano ba si kakaro ti yuawan tiyon na bayo. Inang doko tataya sa nanganganak kanuangara. Kanano ba tiray kakaro yung tiyon na bayo. Kakaro ti buri. Mataka kiruwi, matara na rikit. Tuwaro. Inang doko tayo na. Raw, kanano pa ikakarawaro. Ito pa yan ang sigiro ay riyan. Saban na makinan na ba, ito pa yan na nagidura. At kanuwa nga sigiro ay. Datayari. Kanayo ki Yesu, inang at kanuwa nga panin na ko yan ang mata. Panin na ako may nasintiyo mata, manabukin ta, manamananira. O anina nga ni Yamata ni kapanay, ihayapain ako. Ni Kes, mayang maguri. Iyaki nga Yesu nakyakak. Ibon na nga, punta makuri. Ibon na nga pa punta makuri. O inori yung mati, akakan na tumakya, mangori batay na nuwanta kain to kanuya. O wakaparagi bog. O wakaparagi de bog, aratawa na de bog ni kameo. O wakata kita kaya mati ni paiki akore kinabog. Raw, ikakamako ta kabuwi ayo. Ayo, detay mo na kakawak. As nang ginagawa. Sa panura na ba kakamako na sinurian, tiyawsin kabuwi, tiyaw na bayo. Ngayon ni mama ka tiyawsin kabuwi. O ilarawan ni Menay. Ay mama ko ito ko kakanata ko. Idayara nga tiya ka ginida to wana ki. Mapayay ruwa ka kinapaway. Wapun doon naman ni mako ka na kurok. May karawa. Yapon lang kakamako na hit na musikita kari. Tuwa na tayo yatira hindi kibuhay pa. Ipunis na musikita ka tiyaso. Inang pun karawa ito musikita ka tiyaso. Ay kita pitira. Ay kita pitira. Tiyan na bayo ito pitira tayo nako. Matiyaso ay pun na kuwan na pitira. Yay takaitara ri karawa kinkoy karawa punirun tuwa ri uspiro. Kaitara na to tiya ka tiyaso. Punta kaitara i karawa. Ara muan tabi ka disisirak hindi university yon ka tain tiyaso. Roy na mana mo si Roy. Ikaw na kuha ki Roy tiyaso. Idon tatan, idon uspiro. Tapoto ni kanta ni kanta pa para on the tatan brabes punto kuwa way meranan Kristo o tatan. Ayo to pa yakawak. Wuwa titeran tayo nako. Wuwa titeran tayo nako. Ewakin tiyaw na pa ayo. Iwakin mayata mo si kitayak. Ayo to ba yakawak sinatay ba iwakin maya o mina sanuri ba iwakin na ngay. Iwakin mayata mo si kitayak. Daw, ngeke ka wata bog tani era Mwakoro ani Yesu ati ki mane wata buina. Imata kun karakwa katian kain to kanuya. Oi teka teman na yai mangkongo. Imay na ina kun kain na yeron tesino. Oi ran na suna. Ayeron brand sibu Isaac. Ana kain to kanuya uran tiay. O wana ke wira tiay ya uramaka. A pepe ku tanga irona. O ati imata na tiripu. Yamon na iwaya kita mo sikiteka. O akaw kagiboki. Ayo ka kamakon ta kabuwi ay. Akaw kagiboki. Ay waya kita mo sikiteka.
Iwaki ata mo sikiteka. Ikarawa. Imatan na kain tukan mo yati aswa ari karawa. Sagi te bowi on tep. Te bowi karawa man takakan na to. Antay te kora kaya nagba. Terebu. Antay te kora kaya. Raw ay kay buntanan na ni kapan. Tanan kerubium ni kapan man tanan terapium ni kapan. Penendo ko. Ana ka penen pa ako ti aswa na tawte kay karawa. Penendo ko be enang wak te musikiteka. Sagi te musikiteka karawa. Te musikiteka mantiri tata man takakan na to. O yo ba ya yeron day na ano bas kangay o sinapanin day na no anda kayo doon mo yan tararak o norarora iron duwar de sa musikiteka ewa kita musikiteka imatan na kayo doon mo yan teswa makari karawa yewa tapotara na terebu anira suring apa dus pero nge ibakantiyon na ba iyo ay kapakakimat tuwa na takatin makuron na nila. May siya, anarani karawa, tungo na takatan Mwakoro, irarang iron ruspiero, o epaka maruspiero. Mareso ko ikarawa, wow, at takatin Mwakoro. An punura, tungo na takatin Mwakoro, yun na kikilibes, sakito kinukokyokan, siya na kikilibes. Yes, hindi hapuro. Tatakong dapat ay mga tao, nakon ni Rawa, yung para kain mayan Rawa. Sita po menang may silik yan si Mima yan na nakundan sila yung malaki. Ibang ayat sila man tanan na yun kay laman. O kami kamaharangin ka may siya. May siya din newa antay di. Raw, tiyon na ba yun rak. Iri yato ko rak kaya baka may karawa. Sito ko na takatan ng Mwakoro. Mani pa nga na reso, wow. Itaporo. O yaro ko tataporo hari. Atakatakan na kayo doon kanunga. Benang puto mo si kita. Ay punta karan. Ni kakamata ko. Nani kakamako na ba mo si kita kari. Kawag the book. Yapon nora kikay, but yeswa, yapon ko raw mo sikita ka, penapon ko saroy na kontiyon na ba, ay punis na ba ya karoy. Kanano ba ya karoy mo sikita ka, ano, iya kita karoy, ba punis na ba ya karoy, ang giyasan bugin na ginong diriyaboro, ba ya gis, ano tawte ka. E karoy at yeswa, penapon ko sa, ay punis na ba ya karoy. Iwakin na nga mo sikita ka raw. Tawa na ba yan sisirak. To iwakin kayo tapong ngay, mo sikita ka. Kita kan ano bayar ko Yesu. Daka walk. Kita ya pun wagin tiaw ayo demo kita. Toya tena kinde ko sinakin kay tibay ako karoyan tebong ayo. Ya musika kinapatakam tebong ay. Raw tebong ayo iyawa kita musika. O to pa yes na kami iyawa kiman ngay. O sinang oriyan deden province ta kapanen na papakyayo. Payatagin na iyo, diba yara ka para na ko mila. Yon ka walking ni Yesu. At ako, ni karo ko wanga matinububuat tayo na kimatay nga pong ay na kaysa kaki kituma niya pare tapo. Ayo diba yawara kaya mila. Ay tako ba, era idi ka ay nang kaysa kaki on na penang ro Yesu. Sak. Ayo, ayan na tayo Yesu, taka yatang kay bayar samus. Temos kita kaya waki man debong ari tekin na. Wala mila. Yay ba yay kawawa ay kay ay karang kakawag kay ni karo ko wanga matinububuat tayo di ka tayo ngapong ay nakaisa ka kita mania bari tabu yay wawa ta nga tinububuat tayo di ka tayo ngapong ay nakaisa ka kita mania bari tabu yay o sinang ka para na ko tayo propesa na kung ay di mga ikaraw karawa tara-taraya o nakarawan ka para pa yung on ipara na koroy ako na bunuri ba ya sakit tayo propesa na kaya ka tirayan ano na kinkaisa ka kita mania ba diba yari burilon William Miller da yari banyak para baka walking ni Yesu. Kono ra Taeka sanctuary kita man boda kita mania ba. Kaya guri ka nga iro ba sinakunan na tayo. Ikunan nato iro ba tira ano no naki. Masataya ban Dios do mans yay tuma ya wusa si bonitera. Amma manangan dire wa yay tuma ya wusa tuma no boda. Akamba man dita ba tuwa na kana mga waka mga tabakati umarin bubusa mga katiya na ban dita po. Ari na mga minayen camp. Ani, tuman botak. O kaya ka raw umaweta po. O yon me kaya yan na teka. Tiaswan ako ng muti. Ayo ka na sokri ka na kondiyo to mens. O sanora da bay. E karaw kayo. E karaw iswa tiaswa pina karaw ki duma. E na ko na me kaya iboy ana botan ng mata. O tuma ayo di na. Kuno tuma ayo the company tirara imena inuka.
O ila ka tuwa piya kina bidu yata nani pero ngai kete bima uwa. Timuani pero ngari tanun. Tukura ke tan tauroin busmaya terok. Amena roin tan mon tantani mai dari kindan. O ya mai na kona ben kain karo ipen te bima uwa te pero nga. Sakiti wa mata kara uro te boto na matani ter. Ma yo koro korean dun tu man bota ke yo. Te tapo ara man te tapo. Imena ikai dia sini perita. Aki aro ko ikai. Pun si te ibonga. Oro ko te ibonga te teru ayo. Tu wana te tain tu wana te dirik. Tu wana te tain tu wana te dirik. The Day of Atonement. Te tapo are tapo. Ayo te tapo are wo ta terara ai te ibonga. Ngasi musiman te tapo nan terokin te tapo ai. Ara bure ka bane ya bure terara ni ka bane. Aki aro ko ka para ya bure metemen. Siringa ki temen na ayo aron karawan. Siringa ki mai sinanu. Ai wo ta kiranan ka ina kono nei. Te tapo ya tapo ayo. Ane koro kore ante maneba. Ara te mon maneba. Iri ya sepuni terara. Te tai are e bure te amata. Ina wota anamen. O ina siringa ki anan. Te ibonga. Ina siringa te men. Ina siringa te ibonga. Te amata are bure. Ina siringa te men nan. O te men nan. Ina katoka ki ana bure te ware te sabure. Iona. Ane ronda ka para bure. Ane ya ka men kini ko an koto kotia. Tiang akari are na karo ya Yesu unta kai bangaki. Aron na yawa ki na akari sa bunite ra ko ya ka men koto kotia ta kai bangaki. Punte ka ni Yesu te sibu te te. Ang akari an ka ben do men sa koto kotia na akari ya Yesu yon ta kai bangaki. Pahin ka pen pen te ka na Yesu are na ko rumi. Apen koto kotia. Man te into man bota kan. Oi terera apen ni kembana ba raunia tu man bota ki. Tita poet kapenen ka kawagiro Yesu bunite ra. Wow Mwakoro na nanon sa sandagen. Ay karang kakawaki. Tita poet tap. Tita po amwan tita po. Aki ako na andoro ko ikay. Tibong asinga yaroro ko ikay. Na tamondo ayo. O singa yana baroro ko ikay. Tuwana tatay. Tuwana tatirik. Sinora tata po ayo pa. Iurua kini kapene. Tatay tuwana. O sinanuri na benon na riririn te tari kayo. Kana abure tiyo mata ewota ta na sibu te tiyay. O kamatiya ki o siringak. O kabara kya na bure katoka kya na bure tiyo mata ande. Kana ano ba tayo uniro nubuna tiyo mata. Patawa te takaruan ako ina ni kaumangay. O ande te paya kakawak. Enariya inungota pain kaparaan na bure. Tinga pong aray mo ina. O to enari kita te karau te akare una metera roa mata an kaparau bure ni bai ya bunun ta mai rom kepong oi roa ma asina kora ni mata na pa pun ko ora roa man e bunda tai bai asan karau te bure ika parau bure na koim de bai ari karau ya no ya pun kaunte akana na koim maya kita wan kono na te bai para eri ya kina ba ponte bure te mate no kono pun dia ini mate ko ya ko bure kono pun dia ini mate kana ko karau bure kana bure te amata e wota te sibu te dei ona no ya ki metengan pa ya to ka ke na bure are yon te menari o ya siringa ki te menari ya mete te menari no ni amin te sabure te pa ya ka kawa ke pati te nga kari ane ke te menani energia inna ki para kana ena ki manunu na doutana pa ka kana doutana na kona noraki energia in kapene tamaro kona ria in wosa na konteso ta pa ya ta kapene tamaro Ane te pai e kakawak ponta bure mate. Eria ini mate te sibu te te. Eria ini mate te sibu te te. Ai siringa ki te sibu te te ai seki o kawawa ya kirarana na konte pesin. Naron ta kapara bure ndiota temens. Ai ka toka kira patan te sibu te te yon te peon karia. Ai ka buka ki. Ate bugin terapa ikai ni kapen. Aben te bugin to wari sinen ta kai pangakari. Pai ni kapen yang karia ndiota temens ni kapen aben ko to na koina. Nako ni Yesu Kristo. Pun singa ya konan wo sina kora bure. Tiwa mata pun naki konan wo ta na bure tiwa mata. Pun si Yesu. Ananga karya Yesu yon ta kai pangaki. Ya konan wo sina bure. On kana ko in kapena mai ro. Pun ngai ya koro roi. Imin na resan seman. O teibonga ena utang kan de. Dina teraraan na konan ntuman potaki. Ena uta terara. Imatan tevere. Que te keten, que te vel, are e karaura na ko temuan meta ka wowa. Ite ibu kinteraan. Yesu e meta yon ta kay bangaki. May muini meta na. E mangaus.
Ay wera kina ko karaw. Ane te paya kakawak. Sinuri na nun tayo. Mga yari, anaswat yaswa, enariyain, sasan uruan kan den tayo sa kaparahi era bure. Tayo sasan uruan anaswat yaswa, sa kaparara bure. Papuni Yesu kan den sibu te enariyain konan kaparahi era bure ngai ramat. Tawanan teridik, ibukin apa yang mais te bure awuta kinawan tungman botaki. Ay mga yai tayo na ngayon tawanan teridik. At ipo nga, inang mga kaisa katuman botaki ni kapan. Tabaya karawak. Enang diniyagi man ay kauman. Timan na siringagi mana takarian ako ni Yeo tuwana. Timan ni kapirin ako. Ari nang katukahagi puri ni kapan ari man temporary kitong manubuta kari o ay nakapirin ako akin tiriruwa. Nakapirin ako akin akong tiriruwa. Iuutahan ako tuburian. Timan na rin. Yesu yang kakawag ni Marorin darana ibukira. Hindi tayo di kayo. Monte kakawag darani Yesuan. Yara na kitapong padabong ibukin kaparaan puri. On the beta yara na kitapong ibukin kaparaan puri. The day of atonement, but tipong ini musik kita. Ilu ya terera ata tapong ni musik. Una po niya insulo na nung koy ti terera. Bakuesi ka kwaki. Baka na kwaki. Ako na rin ka. Yay kaysa kan te tempora. Ito mo na buta kin kato aririk. An pun kaysa kan tempora ni kapane. O taba yari ki. Paya nakatanga kitabu. Hindi tayan. Ay ibukin kaparaan puri. Tebong ini musik kita akan manta kakawak. Ikarawag ini bari karo na ibuki ay terera. Tebuin na tebong enariyain katanga kitebu. Ikaw ringi yung mata pariyan katawroy. Imain kita ay manta kakawak. Manta kakawak itebong ni musik kita kayo. Itebong ibukin kaparaan buri. Ira na gibat dapat tayo na pa tebong ni musik kita. Titaya na kaysa kagiyay temporan kapan. Sa kita akan kawag ni Yesu naron nariburi ron mela. Ayo to pa yarang kakawag. Kuha nga pa ni ka pa na ikabubuha ka na kung tiyaswa. Iyang ano ko na nuwe buha ka, may uwe buha ka. Kuha nga tiyaswa. Katuwa po nga natuwa na. Tuwa na. Titay na tiridik. Titapay nga niya, tiyagin na kintani na Mwakoro at tikibuan na tabi mawa. Ilang kakawag. Ilang kakawag, ibukin na inanong tatay di kayo. Ariya itiraran tatabman niya na kung silo-silo ito ay nanoy. Dabongin mo si kita kayo. Ariya itiraran tara-tara yero ay bawara. Inanon tabong ayo. Ni karo ko nga matini buat tabong inakaisa ka kita mane bari tabuyay. Ayo ipon kaini sinakon demo si kita ka. Waki mind tukin diyon na bayo. Nanoti demo si kita kayo waki mind na ro Yesu. Imain na tukin diyon na bayo inariya waki demo si kita kayo. Inariya waki demo si kita kayo. Wow watanga tinu buat tabong. Tetaten prophet sayo ya kaman teki na demo si kita ka na waki. Tiaswa na taka yon na kaintukan mo. Matani ka pa na kiasa ni Meo mangko ni karakuang kay. Ni karakuang tatayay. Ana pa rin mo sikak kaya kay. Tetaten prophet sayo. Sakita kan pa yan ariki. The temporary yerutaram. Sakita pa yan. Sakita kan na pati antikirito. At pa yakaro yerutaram. Napunta kan demo sikita kan karawaki karaw. Ni karo nga matinu patay di matay ngapong ena kay saka kita mane bari tabuyay. Ayo puntekan debubok imeranan tiong yapa matiak yong yapa. Punna na bebe ti tiaswayo pasinarian kay sakina no ray kay temporayo inanon tebong ayo. Tebong ibukin ka para bure pun kota kinda na musik kita ka tiaswa. Ndo mari karawa. Are inariki imaindo kini Yesu. Kana sekarawan din nanon tebayay. Tira nanon nakin wo watanga tenu tebong. Tira ano na kiyay. O na wasira man tatayra. Kana sinori ang tanira. Tira ano na kinuwa tanga tinupo tabong. Tanira iya kiyata pa yayo. O buo ka kino ni kabirira. Nka para kina na patira ano na kin pa yay. O yu pa yay ang anak. Ilon Yesu. Kabirira. Kung nakota na nun demin brabe say na kundi kamatan. Iya kiyota na pa yay tanira. O Yesu ang kabirira. Pinangkota na kung tanira. Tabayan na nakin dadahan prophet sa iyo. Ang kiro ko ay besin ni Magway ko tirubuan ka po mata umantan. O ito ko na ko. Nasintyo mata. Kung nataron tibay papaintayin dito ki timinin prophet sa iyo. O kani ay kay tiyay. Ang kiro ko ay besin ni Magway ka tirubuan ka po mata umantan. Ito ko na ko. Nasintyo mata kung nataron tibay papaintayin dito ki timinin prophet sa iyo. Ayo to pa iya so ang kita nira. Timinin prophet sa rin oriya yon wo watang atin bubuat dairik.
painte toki. Tenuwa makoron te mini brabes, tainte toki. Te umane bota kari karawa, o te tai, ita kanikina ayay na nono. O senang inori ang ane batera. Kana sinori apa, irawa te Bong ndirik. Tenebu po ano wimban mawo. O kanano ba sa karawan, dari ang kanit te teten brabes makaparaan na nono na te kina kinete kira. Naroon na sa Nuria na ramon sa sila kinta tayo kayo. Yesan mo si Kiampong pangaon to Bong. Tatabi Bong kanikinayan tatabi rik. Sinangin mako ka teten brabesan. On ka para na kuana ban tiya kin ka para para tiya kin na itikira. Wo watanga tenebu po to Bong at tayo. Si tabo me wo watanga tenebu po. Tiririk. Ni ko. Sinangin Nuria kan kanayang anira tapay para tetay ari mo na kimay tetay wo watanga tenebu po. Sa ko na na bangan nuwar pay at tetay ari to kiyay. Wow, at ang atin na po, ni Kangay, na kumuha. As na nori, pa mo, maningay tatayan, ikakawag ito pa, ikaparan ako, ikay, untahan niya. The brave, sibugin na pa, ikikiti ay Yesu, ay punti sa kameo. Ngayon mo, nakakawag, kasi nakarawarawan ka para. Tani, raruay, wawawimaw, amos kakibugin isibuiti wiki, yon nam kurak. O yon na pa ang kawari, tabuilong Yesu. Ang kanakoro, o nasuki bure, Manika toki buaka, manika ko terori ya kia toki na. Manika ni kinaya de min brabes ni kaina. Matetera ni brabes, manika pira to ware mwante tapu. Ayu te pai, e te kina yei, monakin te tai yei. E kanga ya musikaki. E te ka musikaki. Nanona, kuriak, chatak. De te ne pera. Nanona, e kuriak na ko mente tai ya baba ki te isipuin wiki ari buki ayu tai. Ari na ko si Yesu. E kuriak mente tai ya baba ki. Wo tang atin po buat dairik. Amos kaki bugin isi buito wiki yo yam korak yo na bam kawari tab ayu to pa ya karo giron tani era anak korak tani era yu taya anak kawa tab yeru taram ya muskaki isi buito wiki bugin anak kawa ari yeru taram mo oy buki ayu taya ayu pun te tay nanonga ari yang atias wana ko ya tabo na matani terera panari ay nogiria isi buito wiki monterang ni kakawag Nakakawag isibuit week kayo bang ano ba sinore ba idaw may sinisibuit week kanano ba isibuit week ako kasi karo yan naman narito na tabong sitabo na tawo na dirikin dadan brabes sinang wala pa itutan isibuit week ni brabes kamay sa may isu at tabong inanon the week yara kana pa idaw abu buarwabi sitabo na abu buarwabi tabong ni brabes ki abu buarwabi dirikin wow ande kaparana Ana detayare enakosi ay Yesu. Senang nori ang kaparan ako tatan brabesan. Nanona abu puarwawi detay bugi ay terera. Ana detayare na mona kimay. E mona kimanda nga ingana detay te isibuin wi kayo kito wo tanga tena buba. Debong ni brabes. Mangaya ko natay man nori aroy. Pamanin detay may muindo sina kontesuare mga karawan ni rutaram. Ayo detay ya mona kimay. Detay ari sina ko yai deso ay bugin mga karawan ni rutaram. Enamuana que me diga ideta ya wo tanga tene bubu dedik ke te sibuin wiki ari abu por wabi dedik o sinang inoria pakana sinora moana o sepen nori na batokin didik ga ya wo tanga tene bubu o ari isibui de wiki Kunata yeroi pamanin te tai mai muindo sina kontesuare mga karawani irutare makatianan karo karo kontuya isuwa the week ono pui me wo the week o ina makatiak makawaina makarangana Raw, ayo the teten prabe sa man kamimi amon tikimage. Ena ko tesuan ninga iyon mga katian irutaram. Ena ko iron nata tokisis. Teridiki awan me wa isu abisi. O iyo ana swa ata tokisis ara uyan media mapos. Etete ka ngay ata tokisis ya uya na kondesira ara teibong. Ara te sakore ana swa asuan karawa. Ampai teraw me pae karona. Ikari ka tesua pa ana pen nairi mangko yo mata kay terera. Ay ay pong masibun dewi ay kayabaw. Ay kakan na ko irutaram. Nipunikan na ko. Konoria asa ni meka yutayan sui babron deta yaman oya sando ko media mabosan niya kana ko babron oya tau te kan kayo ay derera ma yutaya media mabosa awata to kisi si uyan deta yai oya tangidia ba anang na ko mga katiya irutaram to waya bauta ka mga katiya irutaram ane kan na ko mayapa un na ko mga hokira irutaram buka katiya na oya ko na ko yang ata kariya mata kakapaya to why Ano tabayan ang kamimi. Mga yako na tayo man nori araba manin tayo may windows na kontesuhar mga karon irutarim. Ni karo kon de mesa
issue of the week, ono pui mawo of the week. Nanona issue of the week, ono pui mawo. Ila wabota na. Ono pui merway of the week. Ono pui merway of the week. Akana ba korai the week ayo na kon tabong. Abu po ono pui maten wa tabong. Kana ba ko mga rai abu po ono pui maten the tabong na kon dirik. Pun na po ono pui maten wa dirik. Nanona kanne, yare ken kanne tetayan. Nanona manin tetayan may muino sina kon teswa. Are you sina kon 457 BC? Ono pui merway wa the week ni kangay. Sina wari kiyang kanne sina wari. Ni karo kon demesa. Nanona erero ko demesa kanne imuinto ken dirik karo ono pui merway wari. Abu po ono pui maten wa. Demesa nanona to wari kabirak. The anointed one. Are nanona iyay tetaya enakabirak iyay. Tuwar mo teta buari Yesu. O kamuri nga ba ikabiraki nga Yesu. Giro ko yon na bayo. Ikabiraki. Hindi karanga di Yordan. Hindi pa besito wak. Ane detay wosira na ko yay. Abu buwa wana buimba tenuwa tereriki. The one at the week. Ono buimba uwa the week. Ono buimba ruwaiwa. Aya wosira nga karwa tetayan. Amanda kakawa kaya sinanori ang kain tetayayo. Kana ba sinora ono buimba ruwaiwa. Ono buimba ruwaiwa times 7. Abu po na buimatan was sakan si kamatuari ke araw-araw pa hindi tayo yon na yes to pa yes tagen o sa kikibenin kami. No ono buimero wa the week si tabo na abu po na buimatan wa. Didik. Mga yaran kana sa maing kan nuwara ke abu po na buimatan wa didik. Man didik 457 o anes na ko kanin detay. E papesito wa kiro Yesu ikay. Hindi tabo ay. Babisito wa kiro ay. Tedi di kirawa babisito wa kiyay. Oras na kaparaan dyan babis. Ono bui merway wa the week. Stabo na ono bui merway wa kamay sa may suwa the Bong the week. Abubuwa wa na bui matenwa. Kana ko maingan man tetayari abubuwa na bui may suwa. Ina abubuwa wa na bui matenwa didik. Man 457 ona ko na ro kon didik. Ay rawa. AD 26. Kamasang kanuro nga na ba? Auriling kiyabong. Yon, karon, tuwara pa ikana, kukipa man the BC na kon the AD. Akia, didiri kaya 0. Iya yung calculate. Maki ang days 3. The BC na kon the AD. Anakam nuri atiray na may nanoyogi. Akia, didiri kaya 0. Mga yaran kaya baka didiri kaya na kon, ere ka pa wawi mga nawa. Nano, ere yung nagikipan. Iyakipan na pa tuwa na. Ang ere ka pa irawa. Ay 27. AD 27. Punte tayo yare papesito wag ya Yesu takaranga yero tarim. Parabo rin takaranga. Are papesito wag ya Yordan. Ayo to pa yan ang kakawag iro. Ipun ni paroy deteta ang prophecy wag ni Yesu. Yon detay yan na ko yan papesito wag. That's why I took that and prophecy. Eta ko kakwawanan ng lukat din yung dito mo na doon. On na nakatangaw naman ni Maria kinuha kay tara si Siberio. Now, ito yung kinakita po indong ko ba, anak at debuin man ni Mawan dirikin daw kay tara si Siberio. Pun 80-27. Uwaraki, pun nang nikimaroyo ang kakang titadan prophecy. Ang kiyaban ni prophecy ito wag, o prophecy ito wag na ba Yesu. Iya kapirak, Yesu ron detami yari rori, hindi karangari yoratan. Ita ko ruwa tamakaro ane tenuwa tikipan wabi matawana. Parabur ruwa tenuwa wabi matawana. Ang kaya pera ni papesito wag na ba Yesu. Imuin no bui mawawa the week ay na tiyak na ko ni mesa. Eri sina ko dyan prophes. Esa ni papesito wag ay mga tiyak na ba imuin no bui mawawa the week ay na tiyak na ko ni mesa. Bro, tira ay kay. Imuin no bui mawawa the week ay na tiyak na ko ni mesa. Nika nga. Tirayan na nuna, tibiyan na kinako. Sa idea na ko. Ay tako. Ay nakarawa tibiri tayo mato, mamatay ka bas. Tuwa na the week man. Imato to na tayo prophecy. Nakaraw nakatayan iriray. 457 BC, prophecy do Yesu 80-27. Okay? Esan. Kan yay to week ya tuwa na nikirana. Ari nikiran tayo si buwin week ya. Ari pare ono buwin meruwa. Abang tayo si buwin week ya. Tayo kaya detay buki ya yutay. Tuwa na the week ya suko. At the one at the week, si tabo ma, isua tabong, as tabo ma isua, dira? Teridik. Ane, o inukan the week yari, nakatukatakarian kamatiak. Nano na Yesu, nakatukatakarian kamatiak. Ari kakaro waging kwanti o demans,
Isisiling nga kita sibu. Payara ka ng katukya. Enang ponimet ang iya. Enang ponimet roy, yara puntira pataroy, ko wara punta karyaroy. Nero enamet roy, detayan, inukan to wiki yan ito wanan. No, tinuwa titira na tiririk. Enang mete Yesungan. Mete Yesungan ang detayan. Tinuwa titira na. Tinuwa titira na. Itawura ki Yesu ang takay bangag. Nitiran tiririk yan. Nitiran tiririk yan. Tiririk yan, ito yakin ba 80, tinipuy matuwan. 80-31 po nga yata tayo sering agi Yesu ematen ntakay bangag ibugin nambore o ibugin naubore. Tani era punta ka ni Yesu Kristo ay ara mesa. E punang ki matatatan brabes. Yaki ko na narigiri kaya pun ko to na pa Yesu. Matay uwa pimano pundara wa yararan te berita na bangkay. Akawawa ya gibugi o matay kabas papain ka parana bure raw. Ayo to pa ya kakawak. Iyang ararana Yesu ibugin kamewam. Hindi tayo di kayo. Ay na para Yesu. Ikamatiyak Yesu, ang pun kororoy pongina. Iyakin na imanin nans, mati ni Yesu. Sasan ka kinana batuta na, narariri ka na ko. Ikarasa at makorowa, at ikibuwa, mangki kororoy pongina, o Yesu ay kanako na sina. Ipuroy tayo na, ilo ko Yesu. Maro ko tuwa na tabi manimawa, ikororoy tayo na. Iyak kirarikirik. Irom to makoro ni mawa wano pangke seponi mamara o emate Kristo nge bongina ibukia kana buaka emate ro Yesu n bongina bunte tai hari kakang ngaya sani paire ya Yesu ina kato kata kariya ni kabuoka ki Yesu kato kata kariya ni kabuoka ki kaya pon sinengaya are pon tera pataro ni ko emerwak ande tai yare atena kinanga kariya de tai yare mate Yesu on tai bangak on ke mo siro ikena. Ako ba na ko taan ng karya? Payapilin ako na ba yaman na riyan na siling? Baka yapiso. Yapilin ako teman. Bugindira. Raw. Hiyaro kong tuki na. Anong wanti ang karya rin tiyo to temens. Oy re wagi tirok. May itari ka aki. Pabugindira. Iko sa pasaki mga nakontiyo matateman na tipong. Pinawuko siya raw pura nakontiyo. So amen. Sabon kain na panikainis. Nakon naswara. Ay raparan. Saki kuwan woman. Pangin kay sinang kakaya ngay rara manigiribes. Yan ba siri na pati ang kari-ari. Era pa Yesu. Pa ergi pa tebono mui. Ibugin teman na sinang kaya puntiro ay tira patan ko ay Yesu. Era wagi kin te temporary di kak. Ipirina ko teman. Iya to kiti ang kari-ari yon tiap. Emero kaya tayakin na Borau. Ndabo kaya ibera te Mwakoro wanu wa te kibane yawa. Kanaro na pa iya itipong ayon tiap. Opun sakit tipong. Ya kaya tipong. Sa akin makakanya no tiyo kamada sila kaparara bura sina utara bura na ko yun. Ya uki karawa. Etapa na wote ketsen nari tiroki. Ko po ni kakain na ba na kon Yesu ari tan nga ko. Yesu ya panta nga ko. O ande po kina Yesu ya makuren to man bota kari karawa. Ngaina kana sibure. Saki wota ta kariya. Mas tataro ika ya sububusi ka para na rabure. Na kon tuwari at katakan temani ya par pun temani ya pero ko wari ya kikati ya tiyo amat. Pun na mani ya pa Yesu ari karawa. Ano po ni Yesu Kristo ay araw sa kameo. Raw, babe sito wag Kristo yon detay. Kamati ag Kristo na kaibang yon detay. Iya girari gira. Ito ma ay suru ay ni paro ay ninna nagi. Mesway do kita tan brabes. Sinakapan niya, yon tuwo watang atin ibubuha. Tidik. Raw, ayo to mo na makoro ibugi ayo tay. Teka uwo na makoro ibugi sentay. Ayon kan yaro ko tinirik ayon 80 tinipuy mawa 80 tinipuy mawa ito giroy ko ra 40 sipuy no wiki ari anga nagisipuni tira pa no kira tiaso okay dia abon nak busmaya open silingan ba Yesu ari te mesa aki kinapa te mesa gero pai bugina pa bungia kiron tiain inte tapo manguri pakakanta nga ngaya ya mesa ano ko may karawati sa Taeka ya into ay kora ay mak. Mangyayari ko Yesu ay yakiyakinak, ay yapong yakit sa kameo. No. Araw ay yutayan busimayan. O apon raw na panibusimayan. O ayapon kakanta ni nga na bang kaya yamesan ta po ngayon. Esu kung nikirantiyo, ari mo inuro ka ng konti 80, 70. O uro ka kiruwa taram titangan po ka may rom. Tuwara sito mga natangan po ka. O yesu kung nikirantiyo, kaya tiyo ari may mga ayaran nagpata Western War. Awan na tiyo ay tangi-tangi ay sipuni tirara. Tanani yutayan ta po ngayon. Tangi-tangi bata ni nga na ba yamesa. Esu ay mando ko yamesa. Sa kapayang ay ragirisan. Yes, hando ka ramesa.
Sika kahit ubay, iyari kiro ro. Ngay ayaki de kiro bagi mo samay. Ay manda na tayo nano nga Dios way bugyan ako matay kay terera. Abu buaru abu itirik. Isipu itu wiki abu buaru abu itirik. Emerwa ka Pedro ngina kon sunga Yesus. To may sira utayin kabarana buret. Taru kana no pa buret ako. To isuwa detay. Aka ana teka Yesus. Iyagi ka nga ipa isuwa detay. Isuwa kamaisa isibui. Ira waragana. Ira waragana tan mets. Abu buaru abu. Ponte tayo na ba? Ana tayo na nga Dios wari ang anak ko Yesus bunito der. Apon nagibusmaya ti mesa na. O ta kapanan sa warong-warong nga anak ko agititepano. Tirikan na nang matoto ay suwang. O titepano. Yasuwang kami ba te mesa ra kam kariri apon nga ya Yesu ay. O kang ngey uya yutaya. O ta sinasiding. Ayun sa mo maya ka uning yari kititepano dete akari. Kaya tayo na titepano kam kariya ay pon na yo Yesu ara kam. Yesu ay yo kam nariyan na makin. Akari panana ba titepano. 80 tene bui ma waro ay deta yara kala panagi ay titepano. Apon 80 tene bui ma wana ba corona ba ay tisi bui no wiki ayo. Abu buar wabu itirik. May kay. Nako ikay. Yato kita na nawa nako yan sumuni tirara. Ate boton na matari niyak. Ayan na pa itiaswa. Apon ko akoro ibo kaya boton na mat. Yato kirin na nanta ay. O te kamewa kaya yo yagi suguna pa iri ayutay. Ayan ako nako yasintay re. Ira patuwa. Yara kay rom tigiri bas. Ang yan kay kuwaki ko nandin ikay. Kuwarin. Yarin. O ande po kinasoni mag sa kanina pa soni mag doon mag kinigirisan. Sirin may kay kan ni kiribas. Korin ikay detay ay. Yan ako na ko yasintay deta kamewak. Bahay ko abus maya yutay. Nano naman na yaba pang ayutay sa kamewak. Sa kamewak ngay ray kaso na makinan Bong ngayon. Ay ra para tuwa. Yo kororoy diri ka. That's why bene. Kana saro kung kanan nadi tenibu mawa. O ni kiran diri kaya wo tanga tenibu po. Ay si tanga o ni po do buina. 1810 yes. O kana say ko tana bang 1810 ma 1834. Sino kon diri kaya 1844. Punna na wara bayro ay William Miller. Are na isa kita mane bareta bu na kaisa kita mane bareta bu yai. Imuin wo tanga tenibu po diri. Wo nga din buwan din man 457 na kon 1844. O tirang ko kay sa kantong mane bareta. The musikitek. Raw yawa kita musikitek. Man 1844. E akiro ko Yesu naron naratakin na mila. May yasan wa kita musikitek man diri kita nga wan bubuha bu imao. Ara na nong kay yawa kita musikitek. Ibukiran da Bong ngayo. Si takata kay o yawa kita musikitek. Man 1844. Tukar ka kaya meo. Imuin 1844. Amos ka kita kaya ngayon Bong ngayon. Amos ka kita kaya Bong ngayon. Punta tayo ng promise. Punta pa para tayo. Punta pa para tayo. Raw, kanas ko kari kita pa yari rin akong detepeno. Anak ka para detepeno. Kristo punta mesa. Ay matanong ini Bong ayutay. Aki po si Maya Yesu de mesa. Yan ako na batuwang kiro, yan ako yasantay. Hindi po kinayari kiro orang ay nakain kiribas. Sekarang pa ya, misinari kaya mo ano ko yan kiribas. Bingam, kaya wala kaya bayang, ita nga wano po ni Mabwi Maisua. Kita mab, Joseph Ponzep. Kaya wala kaya nonos. Ita nga wano po wano po yung mga ano. Pero na guys Bong, kaya wala kaya mamad, Pastor John House. Ita nga arwa po apoy Maisua. O ni kira yagi mo na kaya warulong mo na. Utakin na ba detaya kayo? Tika may wagariro ni Yesu ari ang mandakakawag. At mo si Taeka, iyawakin kay. Mo ang kakawag, mo si Taeka raw, sinariyan ka tawroy, ang datayo, pasatay, iyawakin kay, mo si Taeka. Amo si kakibugin isi witi wiki, yam ko yon na pamkawari, tapos tiyaso. Ayo to ba yasa sa Noria, ang kaparaan detaya ang promise sa iyo. Ipara na ko rin detaya iyo, masatay pa ay kawuway karang kakawag ba, Yesu, ipunura kiroy, papuning ayaroy de mesa de beritaki. Akyari kita manna, asin na makin na ilalagay ni Yesu. Papo ni Yesu ay Mwakoro Taeka na. Data ang promise. Tamo na Mwakoro, ibugi yutay at kawo na Mwakoro. Ibugi na ngayon sentay de. Ito ko na kaya kisagi. Itirarang ngayon. Sa panindig ba itirarang kayo tamo ngayon. Yung mga nakita mo si kita kamanda nga, ano po buha po imaw. Ni karakuwa nga matinubuha tabong, nakaysa kagiyay tamo na yung pari tapo.
Kaisa kan naman bari tabu. Pun mo na kinta mo kita kay karawa. Sinaki me ako. Yang nga mo may minta nga wano buhabi me ako. Masasan me ako kay nanuntiya wano mo kita kan datayo. Sinaki me ako. Kanano ba si me ako raw? Sasway tawroy. Sasway tawroy. Sinariyain. Nukukuray. Sinariyain ni Maka Tiaswa. Sinangan na tinabuak. Payaro ko na wano mo kita ka sa menina no ng datayo. Monte kakawag ba sinariyain taro mauriya yeo at Tiaswa. Sinariyain taro mauriya manano na ni kaban. Awate ikawara na kay kuri bay kay na koy mi baka mongan nagibure. Ang kana bure teman na. Opo niya idora. Ara sati yari men idon Tiaswa. Ade tama. Ari Yesu Kristo are roy. Opo ni nga yet karian roin ka para bure. O sakin na siya bure. Maya bure na bakain non napa. Ni kaban. Daw wayo ta ba yan ang kakawag. Sa kukurain ta tayo ba. Yesu pun narasati. Ang kay puntis mo sinapa Yesu. Sa pundang nagkakapayarik. Para no na sa akin ro ma bunda yeron na ba ba yaya to rorora di samus. Sikukuray ka na sinakontain ti ausin kabuwi. Pasatay ba yaya na nanunida pa di samus. Mga irara samus na tayo puni Yesu. Ang karana ba sikina Yesu asangan Yesu meoran da bongayo. Puni Yesu ana tay bukira. Sa akin mga raraman da pa yana ri kinakoy dan dabong ino muskita kay. Ana da pa ya kawag. Mga panahon umibit na ko mi. Ano ko taruwa mana unanon da tayo kayo. Anga meom na ko ni Yesu nda tayo kayo. Tayo mga kasikuan ako dabong tuwan. Kakawag da pong ngayon kay kuwang ayawag da muskita akya si kay sakam akya si meom manim. Abon si daw namuya om sa kameo ay Yesu. O sa pia tawroy no busumaya ba yung anas ko na ben tawroy inanuntia wano mo sikita kayo ang tawroy na pa maino kina are no okay. Kana ba na kakabayakin na tayo kay. Nakondagan tayo ngabong o sinangin ora kanikinayan o kini Yesu. Sa kandoro kon benin na ko ang ora. Amon nando ko kapenin to ko ang ora. Ay karang ni kakawag. Ya kando gi Yesu. O ta kanikina mo sinanora mo kanikinayan do ko na. Imahin na alis buntiakin na payar ko. Ano ba na nakabayo at yaswara kami na nung tayo kayo. Amen. Era ba de kong orang tayo kayo. War itago pa. Sabi nga uri nga aram matching si brief school ke. Era ba de taratakang iroy. Nubag tuwian de kong orang akwasan na sapayan ako yan de tayo kayo. Naroon na tayo na nakunti nga abong ay kanikinayan nako ni Yesu. Era hindi ko kong orang likin nakunti nga abong. Kaya di ba ni nabus? Ako antani nga ba yabus di ba? Takayin korobog. Kamako rin ami feedback ibugin di kong orang tayo kayo. Ang kuya di ko kumimetang unti live. Facebook at YouTube. Yagi mani nga tekam kukunan leave ang comment. Dito po di kumimetang kumayay. Ay sinabu sumaya kan pikinibaw pa na to namin ti tokong orang tayo anak-anak ko na iti tokong orang tayo kani pikinibaw isabu sumaya kami nako mo kay kain pa di kang katawran kami ka para pikinibaw kamat mga kaya kay mina kampesin na pa.
Ay, eh, eh, eh. Ay, raba, kain bikin bau. Gunaya dia asan kana kan tayo. Kanang baba na Roy, nang tamero manimin ko nami. Sinabi nga abu sumaya kain paidi sa mga abu sumaya kami na kumoy kay. Kaya punta be, nubuste tepe po, takan gurbog. Sinabi nga abu sumaya kain pan kumay mga anila kunay ito koranay. Nawalan tayo. Kambesin na ba kan paidi? Mic test. Over.
Aya, kanda ba kan paidik? Kanda ba kan paidik ko nami anang sigirai, panimene anang demero. Yang kan dia pa ya haro ko imitaw tayo nan feedback. Eka kau pas na awari kenapa? Eta ko de teman dia pa yo. Ikarapa jadi ini ditai di ayo. Ya tai apa ahakwa. Na tepai apo iro. Ipun tuai menongongo na waro. Ay gasan imena yai. Era pa ya papun kuwa teh kan ni brabes era pa. Ino pag tawe hirom ko ya de kwa kana ko feedback ni tayo de mosin bebay. Ko pa nakapaya ko tawe. Era pa takapara-para pa yawo ta roy. Ko rara pa riki. Ko wi katege. Ko pa adar take ko bunno ko wi katege. Ko pa de ko ya de ko korea feedback tayo. Tertarik ko ngora nasas de feedback tayo. Para ba ino pag tawen de ko nakapayaki na bang kuya de ko ang feedback tayo. Era pa kapara-para ibugin kapara po de beba yu ba di ang korupok de maka si me moiti to korupok ay mo de beba ay me yan ang mina ya rari ya to me ki kang ay ito man ako dito kurbo gay me ko bang gue de ko yang feedback de na ito mo sin bebay ko ngan karabara pa just wa nakabaya ko na irang dapat di takabara-bara anang ni metata ini buat kita we ko na bang gue God bless you era ba takabara-bara ko ini buat kita betul ya ko nakapaya kita belum tuh ya ini nakuroi na Taeka Teswa kurar apa tartake na Taeka Yesu yawota roy ngai yawota roy ngai kurapa na bang gue di yari ko utam tayo ko kosan ng feedback tayo wag Yesu nakakapaya ko kay yari kay tuwa tayo tayo era ba te kapara-para enang sigiroy aki au sisiraki ya kay nga ni ngabong nubag tawe kaya nang meta taroy kanwan ti tayo di kayo pasin na ba kuna kapaya na be gue de ko ang feedback na nubag Joshua kuna kapaya tartaki ang iroy na Taeka Joshua ako spaya epon na saan nubag tawe ay dapat Joshua begini merungin tartaki kura-kura na riasan nangan na ako nandana rin sa bawa na tiyak no pagtawa begini merungin tartaki kora bang gue de ko ang feedback just na kabaya ko irara pa takabara-bara ditay di kay pa yang ari ki otara yai ikakuwa ba pun kapara-parakin te paipara ikakuwa ba pun kapara-parakin te paipara kora pa disa kapara-para pa yang ari ki ditakin notara menanate kat Yasua maka kona tikiroy inanun nampung Nano nampung takaruaya anateka. Amen. Kumpasin na ba? Kumpasin na ba kami yagi mga mi feedback tayo. Tong kami yagi kami tayo nga mi feedback kumpasin na ba dapat just na nakabayan kami ni kapan. Ang kuya de kumita ko de live. Yon de Facebook at YouTube. Kuko nang leave ang comment. Ibugin na de tokongoran tayo. Utataro ba just na nakabayan kami ni kapan. Kami yagi ari ke otami de tayo kayo de kanwan de takaparaparan tayo kay sina kusumai ari ke kan bikin bio kabelan ni kunar tayo ayya
Ay, sikarbaya kan ipigiliw nuko na yan ang tamero, panaya ng sikiray, kambesin na ba, kawan sabi nito ko ni Kairon, harawe Yesu Kristo. Ay, rong ora de, ita karaw ko kita kinaki yon de teten province tayo di kayo. Ay, kambesin na ba kan de ipigiliw, dari malung de tayo di kayo, yapon tabi ka de panani kakaitaw na kami, mora din kami kan de kayang bayo, yon namboy kay. Noran ti metuan ti tirita kerang ti mero may moner kongoran karukuha sa ronte dukin na tayo kampen sinda po Jesu nakapayin kami kanji John wayo ni kapen ikaitawi na be kami ke ikaitaw ko na bang kwere ko kongora yon de live de Facebook ke de YouTube ko besin na penda pa bukin namtay ako sen roni na may moner ni karukuha sa ronte dukin na tayo kora pa na bang kwere kongora ti radio ikaitaw ko na be bukin namtay nongora roni na may muna ni karukuha sa rokona bento kina tayo. Yapon kakitawinan ni kapyan sina sabi ni kapayagi doon tiyo Yesu Kristo as temetoa noko an nungongoran na Taeka. Eto sina kanikina ito kinayon titaro tita pare kuminayay tita pare kumeto kumayay nungongora mayay sina kainira titaro sa puperagin taro. Sinaboy ko as kaitaw ko tamerat Yasua ibugin kanuan tayo di kayo. Si kamomo ko ibukin tiriri sa Sunday yakin ng tayay. Si kaitaw kong kisukunan mga kariketso ta may Jesu. Ari ako ng rongon na utara ari ko sa nang adina may main. Jesu subusi ko kuna roni na inun tayo di kayo. Kuna kakapayay ra, kuna kawakinira ni karoy ra menan mo krito wari pa. Nanore papa kita mera pasikan nuotan yangay na ni mga kauya na betay di karis ni mga rita na bayay. Ti Borau inun nam Taeka. Jesua sa musiko, ya poray meron ko biya karo ko ina yai tamera sa musiko. Biya karo pa ni kapen iro ray inon tayo di kayo, ya poray meron. Pai kaya retaro ni kani ko saking kesikor roy, ya ni kor roy na si may Yesu Kristo, ada po ni ngaya rawi or sa kamayo. Amen. Ayaw po ni panaw ni kakatikiroy na kami kanji ampo di tayo di kiyay kan natikiroy kan nakapaya, nalatang ina tawa. Good night ni Kaben sa mga kaspo ng ginting apong na napawakin ti mew na natangin ito ya. Good night ni Kaben. Araw-araw sa nakuha kong tiketin sa kanira may pagmegay. Basin dapat sa kaspo yung kong tiketin. Dapat